Sige na sa dyan na hello guys. Hello guys. Hello guys. Please subscribe. Uy, be ko sa. Kuna pa be. Okay, balik. Kuna pa be. Kuna. Ano? Lima ka Balik. ka kandila. Nay nahagbong ang kandila ngano nahagbong. Ayun, naganuhan na yun. Lima ka kandila na usa, duha, tulo, upat ka kandila. Ay lima di ay. Mana? The 5 candles. Dagko ta san dyan, dagko sunod. Wis. Ay, sandigiwan. Ako rin, Ako be. Ay, sandigi ba, sandigi. Ako ba. Ayo, di tiyupan. Di tiyupan. Ay, selamat. Dito. Kuna pa. Mana dag tudak usa soy ang usa napa ang usa. Ito. Pud, ato bato. Mm. Ampo. Anak. Ampo niya. Adila. Amin. Mauna ang mga kandila, guys. Dali. Pa. Ay ba. Sige na. Video sa ko nga rin, full video. Dua na. Sige na tayo, dua na. Sige na tayo, dua na. Isa na. Ay, so.